presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigapon ninyong Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad, magumusta ka ninyong tanan. O sa tarang mag-eksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated, sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Gogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, atong magtatampo karon pinadasaw sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Jojo. Kini gibotag duwa sa radyo ni Cecil Danyosos Cabrera. Kay galaan, ang ato magtatampo si Jojo. Kini akong problema bahay ni sa akong ex-girlfriend ba nga taon, wa pa kamubuon. Pero aron yung masabta taon akong sugilano, no? Inani ako na ko magsugo ng mga pangitabo, ha? Heto na naman nakikinig. Na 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 na. Ay, Tay Ambo, hello Tay. Nagmata na di ay ka, Tay? Ganihara. Ay, kahumot good aron. Ay, basta ako na gani magluto, Tay. Sa kahumot pa lang, sureness na nga lami gyud nga pagkaluto. Bisag mangutana ka pa ni Jojo. Jojo. Nur ka galamay panakay ni Jojo, ha? Unsa imong ipasabot, Tay Ambo? By the way, plita tayo sobrang sabi ka na bugnaw kaya. Ay, may bisita ko. Bayho. Bayho. Jujo. Jujo. So, Medyo. Ay, murdira na nga. Jujo. Jujo. Juju Paul. Kita lang babay. Juju Paul. Kita lang Jujo po. Juju Paul. Ang iyang yung apelido, Buron. Juju Paul, Buron. Kita lang babay ka nang nas inyo. Ako pa sa unong, day. Nga naman. Unsa? Unya, si Tomasa. Saan naman to? So, suwa namin kay pakasla naman nakanak ko, Jocelyn. Oh, ha? Unsa? May mo ba? Bungol ka? Pag-usag. Pagi ako, kaya na ako bisita tao, naghuwat ako sa mo. Pagi ako to. Tubagaon ako, Jo. Nganong nagdamang kagbabais inyo? Uyab ta, di ba? Porpida. Karong dili na to basa. Jo, ayaw gud pag-joke. Huwag ko mag-joke, oy. Kaya mo ba, iro na nasa mo. Amo na ako pakaslan to basa. Uy, katog na to, Marsa. Hello, na gabi, ay. O, pakado ka, atay. Naguol ka na sa nga dili ikaw ang ipakaslan ni Jojo. Mau ba? Sakit kaayo, Tay Ambo. Love mo kay nako si Jojo, pero nganong mo man iyang gibawas na ako. Ayaw ipamugos ang imong kaugalingon sa lalaki nga wa mahigugmag kanimo to, Marsa. Naidaghang lalaki, oy. May magbati kag naong halinon pagkaayo ng dagway mo. Klaro kang ipasuya ko ni Jojo. Kaya nambok mo ko sa among bintana. Sirado ng bintana. Di na ko makakita nila nga nagsikilag ako ay. Mag-headset ko. Aro dili ko makabatis ilang katawa. Ha? Diin ka gabi. Dugay ka may nauli, ha?
Ha? Aray. Si Aray, ha? Si Aray? Oh, sakit ka na kung mo silid, ha? Bita sa diyo. Tugan lang kung diin ka gabi. Diin ka, ha? Namisita ka sa imong ex nga wa pa ka move on, ha? Aray! Ayaw! Animala ka? Sakit Ha? na kukukoy tagat kayo. Sakit. Aray ba? Sugat ako sa tumasa. Mulikay ko. Ano naglikay, Jojo? Ano duko man ka? Hadlo kang kakita ko sa kinaurasan sa imong naasawa? Ha, kaliwat na iring si Jocelyn Jo, no? Unsa na? Kung ni mo, tumasa, mas pa pag di na tama istorya. Wati ka gibuli, ha? Gisulti lang nako ang matuod nga gaba na ka nang nahitabo ni mo, Jo. Love ta ka, pero unsa imong gibuhat nako, ha? Unsa? Tumasa, husto na. Move on na lang yun, Tumasa! Wow, murag best actor ang peg. Pero, wa ka mapili nga best actor, Jojo. Di ka mahunong o katawa, Tumasa. Akin pa rin ang huling halakhak. Nawa, sige. Katawi ko ka. Natukan ka. Katawa pa! Nasa ilang gawa si Jojo ang iyang asawa. Nag-uli na dai sila. Hala no, wa pa gani ang kinaurasan, naapagani ang kinaurasan sa naong ni Jojo. Gibugnos iyang asawa karon. Sweet na pud kaayo sila. Anong ipagawas man mo ng speaker din, ha? Tumasa. Ay, magkanta-kanta na ko, tay. Ang sayangan, nabay balaod doon, ha? Nga kung magsaba-saba, kasuhan ka. Ay, bala ka, tay, ampo. Kinirang mic ang akong gamiton. Why music ang babati? Mukanta kong akapela. Kinsa siya, nganong nagluib ka. Oh, waman ako'y pagkulang, ipa-jir-jir ka man. Kinsa siya? Day, mansay magkasulti ako. Mikanta na sa buangon ni mong ikso, Jojo. Nay, ipa-jerter ka niya doon, ha? Tubag! Inaunsa, paminawa taon Jocelyn. Inaunsa taon. Ay, day. Ay, Nay, Jocelyn dingding. Bida. kusog kaing tingo, gada gamit pagkuan mic. Be, atuon ako, be. Akong pagutanon kung ako ba yung gipadungog-dungog siyang kanta. Bida, ay nang pingitang sambot Jocelyn. Ay, pinta ni mo. Si Tomasa ang gusto gubot, Jojo. Patilaon ko na siya kinsa na babayana o patilaon ko na siya kinsa ko. Wa pa yun siya maka-move on. Pues, makita niya ang iyang gipangita. Ingon ato kasamo ka kung kinabuhi taon. Sabot aning Tumasa taon. Kusog kim nungong na mundo ang Jocelyn. Buli kay siya na mo taon. Ang ako sang asawa, di iplupik po, maldita sa kayo. Nag-abot yun ang duha ka maldita o ang buli. Ay, maldita man silang duha. Klaro kayo nga wapag itawon mong kabubuon si Tumasa sa among panagbuwag, oy. Unya? Ngano ka? Ha? Unsa? Nangutana ka? Unsa man ako gipadungog-dungog nimo sa imong kanta, day? Ha? Sana all gipadungog-dungog. Uy! Ayaw ko sa tao, eh! Animala ka! Ayaw ka tawa! Suklan, tika pa! Imo kong gikuhaan sa kong kalipay! Pa! Nagtukan di ko musukol lima! Ha? Nagtukan di ko musukol lima! Ha? Ayusin mo, anak! Ay, naunsa mo taon mo. Ayaw ko kita! Naglagot na kay ko nimo, ha? Ayusin mo taon na! Nausun mo! Jojo! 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 Animala! Ay, kung gaksa taon Sa kakumbada, animala ka! Jojo! Jojo! Ay, kung gaksa na Jo! taon. Agay, Jo! Gubot pa mas lukod gapon, bay Jo. Jo. Lagi. Kaita na ko. Mura ko bingkas punta. Bitaw ka ng silang Inday Princess nga kamis nga lami kayo. Mura ko bingka nga ibabaw ubos, ibabaw ubos. Oh, ibabaw kayo, ibabaw ubos kayo. Mura niya. Anong ni Inter?
Sa may kubaton ni bay din ha. Huwag man siya taon ka bubuon. Saan na na? Saon, laban kayo ka ni Tomasa, God. Kunya, dili man siya akong ipakaslan bay. Samot nga wa og mga bubon kayo mga sawang gaglain. Ah, Ngitan lang lain. Uy, ganito masa. Uy, mino naman si Jojo. Ha? Kuya, si Ramay akong love bayot bi si Jojo ra. Saba, uy, na. Brato na kayo na kang pagkababae, anak. Ay da, ay pagbuot na ko, ako maning life. Amiga mo kung gusto mo na ako nga, happy food ka pa. Mahapi lang ko bayot kung mabiyodon na si Jojo. Muna akong giampo sa Ginoo no. Unsa? Hala mo, bati ba anak Tomasa? yan eh. Gabihan na yung kaning pauli na. Sugaton sa ko ni siling bugno ron. Bantay lang ko. Ngari kong bugnoan na ni. Pait na biyay na eh. Pait pa ni sambag-sambag. Salamat. Ay, salamat kay Paong kayong suga sa lataon. Ay! Naunsa mo taon ka sila doon sa kita doon! Nag-date mo, nag-date mo, ani mga lamo, ha, nag-date mo. Kisa ba ako ka din taon? Kisa ba rin yun? Mangutala ka si Tumasa. Ha? Ha? Stumasa? Day, masa. Hindi sa nimo, day. Maluoy taon ka na ako, day. Hunungan na tayo magsabog sa mong kami niyo ang taon silip. No, I want trouble. Oh, masa. Ha, pati ang imong asawa, Jojo. Nabuang nakatum. Wapa. Pag minyo lang taon tumasarot ka ba, makabubuon ba? Anong ihatag mo ko ni Muslain, Jo? Ikaw may akong love, Jojo. Mita, naspidro. Di ko. Yudo na to. Di ko. O di ba sinanik na baro? Na manok na bugbuking tiil. Kaitan sa di mo eh. Ligyo ka kasabot pa sa tunoy. Jo, magtapa na lang tanan. Ano? Tumasa, Jojo. Oy, pasilan, pagdali mo, panagan mo, Ay, pagdali. nga no, matay. Si Jocelyn nagurumintado. Nagdagsanggot na nakabalita siya. Nga niya mo din hing duha, nagsultihan ay. Aha, unsa nga tay? Pagtarong ba? Oh, Hala na atuod. Hala, nagwarawara sa sanggot ang imong asawa. Hala ka. Ginoo ko. Adyo Managan ta, Jojo. Managan ta, Tom. Managan ta, Tom. Tago mo, bisang asa. Sige. Oh, Pagod mo doon, dagan. Dili. Dali, gunitay ko, Jojo. Oy, ay ko pasakti. Ay, pagduwa sa itong kaligong taon, oy. Bilang pagbuwata sa iyo, gani. Dagan yan, sumasa. Dagan. Pero tayo para spirito na mong tumasa eh. At higayon ng gikod may gigwarurahan magsanggot silin taon. Ambot, o si kinsa kayo nakasulti taon ng istoryahan na may tumasa ditong napita. Hadlaw na kumuli sa amoy. Unden! Ay, Dwed. Bangi ko eh. Saon min ako. Baton ba no? Ulilas inyo ba? Ug pangayig saylo si mo sawa. Sabta lang. Saylo lang. Kinsa mga nagsulti taon silin ng istoryahan na may tumasa, no? Pastilan ba? Bay Jo. Jojo. Jojo. Di. Pastilan ba Jojo? Bisa butahi lang mo sa bayot nga amiga ni Tumasa. O ni Tumaso? Tumasa lagi. Ha? Ni Tumasa ba? Subuti mo sabot ba yun, ha? Gasabot ang bayot og si Tumasa nga kunuhay magsulti mong duha ni Tumasa. Unya, sultihan sa bayot ang imong asawa nga nag-abot mo na anang adlaw o nag-date mo. Ah, usya? Mo na bay! Tuay. Nag-celebrate ang bayot og si Tumasa. Nag-inom ba? Nabisuki ba? Ubog naman tingali itong duha? Mga lamina! Sila mina. Anibal! I will survive! I will survive! Oh, Jojo, come join us, come. Gitungtong pa ni mo sa kapa sa tiil sa lamisa tao. Siyempre.
Usap ni gibuhat mo ha, Tomasa ha? Binagilayasan ng Gunsilin. Di na sa magkagwantas yung gibuhat taon. Oh, may noon kun mauna, Jojo. Aron kita na magtipon. Ay, nagibali-bila taon na rin mo tail. Tungtong mo sa misa! Basta love, tika. Lab! Isang kapilap ni ko buwagan ni Jocelyn. Siya magyapon akong lab kaya asawa na ko siya. Di ba hitabo nga ako? Ikaw ang ako paliw, Tomasa! Mao ka, Jo. Sakit kay ka manulte. Mao ka. Sakit ha? O, walay kwintas mo gibuhat mo. Walay sakit o. Ngayon lang, pag kinakailang niya. Bida sa di mo, Ay, ginoo ko taon, oy. Join us na lang, Jojo, oy. Inom o, aron makalimot ka sa imong problema. Ay, inom. Outro kang bayota ka. Ay, suko lagi ka. Ay. Ilabaro mo ni mo kung ilong ito. Palabang nanik. Palabang nanik na baro. O ha? O pagalitin ka sa baga ha? Hoy, kamuno ha? Hunong namus pagsamong sa mong kinubuhi ha? Kung dili ka mo mag-abot ha? Mag-abot ha, bisa kata! Bida, mangambot ka ninyo doon ha? May taon ko susilid. Di ko gusto ka magbuwag ni tungod lang Tomasa nga di makamubon. Mayong buntag. Naa si Jojo. Naa, nga naman. Hala, nialagi ka. Nagbalik na sad mo? Kayo. Uy, dili na may magpada sa mga tao nga gusto mo guba sa mong panagtiayon, uy. Ha, ang sa imong tuyo? Ang sa imong tuyo sa kambana, Tomasa? Naan siya? Oo, nganong niya ka ha? Tomasa? Jo, ni ako kay... Kay unsa? Kay Mabdus ko. Unsa? Unsa man ni Jojo? Oo, di ko ano, kapitlo siguro na, kapitlo. Ano mang iyaman? Ngano naman si Tomasa? Ha? Nganong niya anisyaw niya misulti siya nga mabdo siya? Jocelyn, kalma lang. Paminaw sa ha. Kuan, ani manggod ni. Dili. Unsa kung sa'yo sa ano ba sa Tomasa ha? Bida, di na ako kang Peter Dios ha? Hoy! Masaan na ka mag-move on, oy! Kakapoy ni mo nga hangtod karon ikaw pa man gihapon ang niya sa kong kasing-kasing, Jojo! Imo na lang kong kabit, Bijo! Bangas ka! Mao ni akong problema sa akong ex-girlfriend taon nga hangtod karon wa gyud taon kamupon. Sa may buhaton ako ani, Bam, ikaw Bam. Kay bawo mo gyud ko nga dali kay ka kamupon. Palihog tabagi ko Ate Pres unsa man kung kamoy pasultihon, Jujo. Hello, Ate Pres! Good morning, good morning, good Hello, morning. may bundag, may adlaw sa tanan. Ate Jen, good morning. Good morning, Kuya Alan. Good morning, mga mama. Sa inyong perming pagpalit sa Don Pepe Tablian, salamat kaayo kay taas ang energy. Happy ang mga bata niya para sa mga dagko Don Pepe Dark Chocolate. Ugom-ugom sa Diamond Yema o BM Special. Unya, palit mo kay Crunchy, Macaroni Crunch o Tasty Fish Cracker. Palit mo ha. Okay, salamat kay Ate Jen. O sa tanang mga bata, ha, kinahanglan mo inyong tag Don't Pipit Tablia. Labi na yun ng mga bata nga magsuroy-suroy o gum-ugom o Diamond Yema Special o UBM Special. O niya, kamo madagko kung mag-chat mo, inyong isumsum ka na lang Tasty Fish Cracker o gingon man Paulitos Bakakuran. Ate Pres! Okay, ang sender nato karong adlaw. Atong sender ba di? Si Jojo. Jo. Kung si Jojo, Ate Pres ka nang nakauyab ni siya. Nya, marag nagkabuwag sila, nagkadiferensya niya, nagbuwag sila. Karon ang iyang uyab nga si ngan lang Tomasa, di makamubuan, Ate Pres. Sige lang pangangitag away. Kanang mangita yun siya paagi ba nga magkabuwag taon si Jojo o ingon man si Jocelyn. Si Jocelyn ngayang nasawa taon. Di kabubuon taon si Tomasa. Maunang mangita yun siya paagi unsahon niya pagkuhan. Katapusan kay imbis nagbuwag na si Jojo si Jocelyn. Katapusan iyang giadtod tos bay kay napaila siya nga namabdo siya. Manyang tag-iyas Jojo. Saon naman ani Ate Pres siya. So omnidan ko akong Pero dili gud tali si Jo may tag-iya, no? wa man mababdo sa Ate Pres. Istorya ra man to niya. Istorya ra. Oh, istorya ra niya. Magtawag ni ingon Jojo basig kang Peter Rios da. O di ba kang Peter Pungasi? Peter Pungasi. Jo.
Bida, Jo, paita. Move on lang, dahil tumasa, ikaw sa tumasa ba? Ay, pagitag away tumasa. Eh, mo mga gubto ng pamilya, di ba? Yun yung bubuhat. Bitaw, uy. Bita, isang asa ka, dapita. Kana pwede, man siguro na siya, mapasaka. Pag malinaw na lang, uy, tumasa. Pasaka ang kaso, Ate Pres, dili pwede. Bam, pwede ba na pasaka ang kaso, inana, ma'am? Oo, siyempre ko kung nagpaingon sa nga mabdusan nga dili di ay. Oo. Dako man ang pagbutang-butang apan kung tinuod gani. Doon nagyapon sila yung mga kasaypanan o sa ganun yung pangutana. Muna akong problema sa akong ex-girlfriend nga ang tudron wa pag yun ka move on o sa akong buhato ni ini, no? Natingaan sa kuha ni Jojo kaya nga nung dali ba siya makabalhin dito siya yang tagdon ng yang ex, yang tagdon ng yang dili ex. So, tinga po ko ni niya, oy, anong duol pa man siya. Alam ko ipaambit ha. Kung ani ka din sa Juan 8, kapitulo, John chapter 8, verse 12. Unya, si Jesus mingon na usab sa mga Parisiyo. Ako mau ang kahayag sa kalibutan. Amo sunod ka na ako, dili na gyud maglakaw diha sa kangitngit, kundili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Aha. Ako rin gibasa, kay mura man ni sila naglakaw sa kangitngit. Kangit-ngit, karon. Naglakaw gyud sa kangitngit. Kisa man naglakaw ani was, tumasa o gani si Jojo si Jocelyn. Da, otro sa nang laki, anong tagdon niya ng usaoy, din niya tagdon niya. Diin sila lakaw? Lakaw sa kangit-ngit, Ate Pres. Ano dito sila agi? Makalugar og Naghayag. Burnout siguro, Ate Pres. Unya, punaan ako diri sa Unya, ma'am. Colossus 3, Niyo saban. verse 5. Ge. Busa patyan ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon. Kuya Wal. Nga anaa ka ninyo sama sa salawayong pagpakighilawas. Sabi yung mga salawayong pagpakiglawas, ma'am. Dili kay si Jojo. Jojo ni siya. Jojo. Ang ako ingon niya, ngano ya pa magudang pansinon po ng iyang ex. Dili na niya, magtitupay pa magsasahay, di mahatang nagubot. Lagi. Si Tumasa, magita sa paagi. Gisabot niya yung amigong bayot. Nga ana, ato yung mag-abot ito. Paibawa ang sawag Jojo. Nga nag-abot pa dito. Mga itong gukod silang sanggot, ma'am. Ngita yung gubot. Samok lagi kayo. Samok. Nahitabo mo na ako naguliat. Nga magsigig ka tusbay. Nga betib yung samuka. Ang asawa. Sige, samok. Uro sa man. Ano bang mga laki kay bayot man ko? Mga laki. Abi na ko. Oy, abi na ko dahil lalaki ni Anthony mo. Nya nay asawa. Wow, Oy. uy. Kanang Maato sa ila, mga yung mag-20. kanang malalaki na ko nga na asawa. Baka yun mga asawa. Oo. Sa mga asawa. Sa imon lang na, bam. Wala. Dili, ako ngayon ay lakagool, misis, kaya nangita ko na siya nangipon. Yeah. Ang imong buhato na aning kanang na ang ayaw nagtagda ng usa tagad ka sa usa. Kaya gadalag gubot, no? Mawito na ito, bro ko ingon na aning na magsigig samok-samok. Gisapot ko, nagsakas bay, di na nakutaw niyangan. Di ba? Ako rin inon dito. Uy, Satanas, karaog dito. Ako inon dito. Satanas? Ako ko magsige magsamok-samok. Di na pa manaog di tagaan. Mo lagi na. Naanak man. Ako tagaan Mana sa ang laki ba? Uy, Satanas, daw dito. Katawa lang isa. Salamat, Lucifer. Pati nga ako. Pedro. Ano man? Pagkaputi. Nga naman, Bam, nga naman. Kalagong mas iyaha. Ah! Saan ba ko nakating tulong manon? Kuna ko ang pasultihan.